Yan, maayong udto sa tanan no. Ako dai si Buyax TV. So dali mi karon sa may Biliran Pantalan. So anak ko dinhi kauban si Dapal-Dapal Vlog. So tuwa dito sa may akong atubangan. So mingan himi kay naay mi gihimo nga content ni Dapal-Dapal. So sa ganahan tay mo tan sa mong content dere, tan-awa lang adto ha sa page ni Dapal-Dapal Vlog og i-follow na lang po siya sa wala pa naka-follow. Og shout out po ko sa akong mga viewers og sa akong mga followers. Sa mga viewers nga wala pa ka-follow, inauton tangan nyo akong i-follow Buyax TV. So moro to, daghang salamat og sa ganahan dai mo tan-aw ha og mo share sa iyang mga video ni Dapal-Dapal Vlog diri nga area. So i-visit lang iyang page Dapal-Dapal Vlog. So shout out ko sa taga Tacloban, Litilite og dire sakop sa Eastern Visayas. So sa ganahan tay mga sa Biliran na dinhi daghan og mga nature og sa ganahan pud mga kaliguan ay daghan dire. So i-search lang ang Biliran Island kay para makasabot mo as napita ang area sa inyohang gustong kaliguan. So mura to, daghang salamat kay sa akong mga viewers ug sa mga support na ako diha no. Daghang salamat.